guys, ako na po ni si Ruby Provinciana. Welcome to my channel na dya. Madung buntag na to guys, madung mudtog, madung gabi Dya sa mong pakitaan dari sa bye-bye guys, kaya na Arang kalinaw, naining dunggo na Nauna na to guys, ug nabanis sa isda. Kaya ilang tagtag guys, mga today ko lungsod. Nay, isda siya! May isda ya? Na isda ya? Zero? Okay, diri guys, mundunggo dari ang mga isda. Munggun isda, mundunggo dari aga ng mga mangisda. Sa sunod adlaw guys, mangisda na siguro niyang bana kay nag-prepare naman to si dahang pangisda. Kuha ko no sila'y kuha. Na ako dari guys na malit ko mga sibuyas, ndya. Kaya limusito kay hatag na lang ni og 40 tanan ang raman ni ko ag katas. Himuon og sabon, himuog sabon. Maapil na patala. Diri ko magpalitan guys. Ani ko magpalitan og kuan kanang mga panakot dias kuya. Kuya kasi mo shout out. Shout out kasi mo shout out imong asawa. Shout out kuno pamilya apelyido. Balinyo. Padinyo. Padinyo. Asa man yun diri sa Oslo Brapod? Dili sa Negros, Kulitan. Ay so guys, taga Negros din si guys, dahil kay ko mga viewers des Negros. Kami tanan re. Hi. Uy, kami Negros mo tanan? Oh, kami tanan re. Oh my god, taga Negros kuno sila ni guys, bisig nakailaw mo. Manihang mga suki dari sige sa mga utanon o mga panakot. Mga bisag unsa guys naa sila diri na luya. Marami din kada chow. Ay luya di apili ko. Luya pila. Gibayran na nakaw ng pana na. Ano man isa sige pangawot man sa yang na siguro ni kuto. Pila dam. Dara wala sa isda oh. Pila kilo isda? Parisa na ni. 200. Gamay ra uy, Oh, sana. pila man di ay. 40 man to no, bali 40 ra. Tunga. Karon ako ipamasahe pa. Makakita sa YouTube guys kay nasa taga Negros day kuno ni. Kasi may shout out nimo sa kuan guys, Bayawan? Bayawan ka? Ayungon. Ayungon. Ay sis sis Perla kay asa to niya. Badun pandan mo to ilaha siguro. Tapit sa kuan. Sa Bayawan. Oh, shout out kuno diha mga taga Bayawan, Negros Oriental. Kani day silang tanan taga Negros day ni. Masa? Tambal. Kusga. Tamala. Oh, Tamala pamili kuno guys sa Negros. Sibulan. Maglanoy. Pamili. Oh, maglanoy pamili kuno bisig na kay ha? Maghanoy. Lalay mga plido. Maghanoy dira akong bayad oh. 40 ang kuan niya. 40 pud nga 80. Hindi pag kugi jud mong taman diri kay erong maka uli na mong Negros. Adang lungsod mo na mayo. Shout out sa mga taga Negros diha. Yeah guys, ikan ko lungsod guys. Labtan na ning saka bata dari guys o ga. Kuan. Medyo kayo na butan ka nga nagbunglay ka diha. So kakuan siya guys nga bunglay. So tabang ko kang nagikan ko lungsod kay namalit ko og lamas among gamitin sa adlaw luto. Adlaw nga mag sudan. Na mga nuknok. Pwede na ni ihawon. Nuknok, pwede na mo ihawon nok. Dili. Pwede na ni ihawon. Yak. Ani ganti tabangi ko ganti. Ini kay magbunglay mi guys mga tabangan ng anak ko pang guna dari guys. Dani? Kami na sundang be. Sila ba? Ano sa diha ba? Sa singi. So, ko ano ang kamong guys? Bibi mi lang sundang. Grabe ka mong
Kuan dali guys, puy anami og kuan. Pwede rin eh. Oh, buang nga ng bunot. Pero mo, ay, tiyara kayo. Gamit ano. Di mo tagali bunot kaya itong arong mo asukod ba? Kaya makuha mo ng lamok. Kaya daghan naglamok guys. Dito usur ba karoon og igi. Kuan ba ka ng bunot? Nani, siga na hinoon. Kapang surat eh. Mga manok ang asuhan. Asa din sa kaingana ang glove. Gusto na akong nakita. Pero siguro na. Asa ka lang itong imugong kapigiriya kang ibig lang. Kaya paasumoy guys kay kaganahan kay lamok. Dagan dako naman di kag-agi dito tilapit. Oh, gahapon naman ako nagisugdan. Gahapon di ko nagisugdan ni guys. Sabok ka bantay nga naguna din yung bataan ni. Yung lumatay sa balon. Tita. Ayan, lagi kumuti. Isa na? Isa na? Isa na lamok. Kaya na kami
man itong kamuti. Dahon kuhan kayo na panabalhin. Ukra. Ayaw ba daghan ako kay waso. Uy, ang halas ang lima. Sa unang hiluwa mo yun. Hindi ako itanong ng kuhan. Itong kra. Oh, kahalag na mo. Dahil ko ng lig sa dis na mo. Apa ito yung iil nga. Ay, dahil na kayo ha. Kayo bisig yung aso dito. Pang rakalang sagot. Uy, ang taghas. Madulig, isugdan na ni mo nak. Okay, muna na mag upak. Sugdan ni isang anak kahapon guys. Busy man ko dito. Hindi nga bata kay si Cristelo ako tabang guys kay naghanap kayo sa kuan. Mga hilak-hilak na to sa tinibot na. Dahil kasaymin si Cristel. Ano naman, si Cristel din nakado na pa. Kung ano, dito ada ka kaya sa amin. Mga nida, malihig. Dungag. Pani, umanak. Di kan magugulong kusod guys kay namalitik og kanang sibuyas, luya og kuan kanang mga lamas ang luya ang gipalit og daghan ako kay hang lagaon kay anong kuan na sa hang ubon kugma gabi eh. Say kamuti oh. Kuha na akong kamuti. Ala ni kamudos na ka na kamuti. Sayang. Tulog man di ay. Ala ni ulod. Nakakarawas kamuti.
kamuti. Cute sa kamuti guys niya. Ha? Iunod gamay, puti. Iunod din siya. Pwede na ibutan sa sabaw sa laga uga. Iyaway mo buwan ay pagkaan? Sugay. Bebe, asa na ito naway? Kuhan yung sa kamanok. Isog ka dun yung sa nising-sing sa kuhan pa. Tiil. Gikuwangan sa tuwa. Sige, mag-away mo. Sige, pag-away. Isog to sa isog. Hindi ko na makagawas mo. Minsan naman mga irua oy. Kapaway na kay magluto para ba ka? Agay gisog ba lagi ring akong kuan. Kung kuan na ba na ni sa ang dauban guys kay ama aso pud diglamok. Hindi mo sa ta guys. Hindi mo kumugas og kamot kay basig ba. Asmo. Ba naman nagkalaman guys sa panda. Timpla po siya og yan guys sa nakakazum. Tang. Jalami di sang tanggay din ni pareha sa Daris Pilipinas bitaw nga murag pure jud siya, pure jud ka siya nga orange jud. Yang lasa bang kanang orange jud. Mura sa kanang orange nga di pagara. Sila hindi pud sa mga kuan sa dito sa gawas guys. Di pa naman desang bana dia. Salamat kay kaadto dis in Jumbo na strawberry. Kasuway jud ko panaman ngani. Salamat kaadto sis sa mga imong mga blessing nga imong gi-share namo. Diya always jud ko nga mag-pray nga Ito kay Matila. kuan ka kanang grasyan ka Ginoo daghan pa kaadtong grasya. Nga namo din guys basta mo share ka daghan kadtong mga grasya nga mo abot nimo. So guys, kaya timok na guys. Lami. Basta tilaw mo na niya lami adjud.